Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubos sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Boss, kanang, stilan mo Magkahimo kas paghihipos ng tao nga sukar ka niya to. Loyal na sa inyong pamilya? Ganong dili, Bon. Boss, I could kill whoever I want. Whenever I want. Now, do you have a problem, Bonbon? Bonbon! boss. Then drive! Og di na ko gustong manghilabot ka pa sa personal kong kinabuhi. Ngabi na kung noon sa tao-tao so. Dugay mo ka, ha? Si nanay mong good. Gikuhang akong kwarta nga puhunan unta na ako. Bidang si nanay ni mo eh. Sos. Pero, sige na lang, uy. Makita naman ng kwarta, bay. Pero ang nanay, dili naman. Ang sa'y plano ni mong ngita taglayang nanay. Bisag ingon anak si nanay, pero mahal na ko siya, bay Ador. Dili ko mabuhi ining kalibutan na kung dili patungod niya. Bidag. Mao na diha. Bisag gidaog-daog ka na. Ha? Piyong gyapon na imong mga bata.
makita raw niya ni nanay sa umaabot nga adlaw kung unsa nako siya kamahal abay. Lipagin ako niya, may. Butana, ginayan, may. Di agyo ko bilib ni mo, abay. Maunang, Agay, oh, bay, ano ka? Sakit mo dugan? kusog. Ha? Kusog. Ang akong tingog, kusog. Hawa mo ko kahinay. Natural rin tingog ka tao, noy. Oo, naana, diha ka na abay. Bay! Oh, sakay! Kusog ka kita ka, noy. Ganun ka? Sundan ako, eh. Ay, hindi mo to. Mau pagalipag biya. Dali mo kayong nawas kong pananaw. Kusugan yung dagan, oy. Ano mo ay? O sa may ginalian niya? Asa mo to siya baingon? Kadali na ko naabot din tungod sa punuan sa kapayas. Oo, kuhaon ako ning pinakahinog ni mong bunga piya. O kuhaon ko ang liso. Ni Ana. Napikas na ako ang hinog nga bunga. Hala? Muna iyang liso? Hala? Usa ra ka buok pero dako ang iyang liso. Unsaon ni nako? Unsa? Akong tunlon? Tarong pa. Kadakuan ning lisuha, muram nig liso sa santol. Sige. Ako ning tunlon. Ay, nabahala na lang niyo eh. Matuna lagi ni. Ha? Asa ko? Sa luyo sa bay, aron way makakita. Nganong man? Oo, sige. Maadto na ko sa luyo. Niyan ako sa luyo sa bay. Unsa may sunod na kong buhaton? Gusto. Tunlon ko na niya. Bahala na. Tunlon ko na. Musingkit kag sakalam o ka sa imong pagtunya ng liso sa kapayas. Ang tingog man sa tiguang ron. Nabati ko yung tingog. Ngano di ito? Mutuo ka ba o mahika? Inigabot sa higayon mutuo ka naon niya. Ang gisulti sa tiguang. Sa hustong higayon, magamit mo unya ka na alang sa mga mangayo sa imong panata. Kun mao, tunlon ko na kining maong liso. Sakalam oka! Hala, kagaan sa ko pambati sa kong lawas. Mura ko mulutaw sa kagaan. Tabang! May nabati kong nangayo sa kong panabang. Naanak ko! Pero, unsa na ko pag-abot sa iyong nahimutangan? Ay, husto! Mulupad ko! Ups! Unsa di ako naaptan? Kagusog sa kong paglupad. Hindi ako sa ibabaw sa panganod. Ganun naabot man ko din eh. Lalaki. May nakita kong lalaki gikan din sa ibabaw sa panganod kagitiunan og pistola. Katinaw sa kong pananaw og pandungog. Makita og mabati ko nga nangayo siya sa kong panabang. Naanak ko lalaki! Tabangan ko ikaw! Oops!
Ang kidney stones usa ka matang sa kondisyon nga posibleng makabalda sa imong kidney. Pinagi sa mga minerales ug mga asin, mao kini ang mga mamahimong bato sa imong kidney. Atong paminawon si Alan Betellones, adunay bato sa iyang kidney. Ug unsa iyang gibuhat aron mawala ang maong kondisyon sa iyang paglawas. Ako si Alan Betellones na ultrasound ako. Ako'y bato din sa kidney. Di naman ko ka ihiog tarong sakit na nga akong mga hawak. Binhod na. Na hospital na unta ko ana. So schedulean na unta ko operasyon. Napod to'y kauban ako na hospital. Tingon siya nga ay sa paglaydali o pira. Duha ka option unta ang dapat nga himuon sa kuha, laser or pira. Nakadungog ko sa mga advertise sa radyo kining Panyawan capsule. Tapos ako lang i-try og inom. Sulod sa isa ka bulan kada adlaw katulo. Sulod sa isa ka bulan nami alibyo sa kuha. Tumoto nga nagsige na ko og gamit sa Panyawan capsule. Hantod na hilis ang bato sa kidney. Wa naman gyud buto kar kaloy anjud sa Ginoo hantod karon. Kung bato sa imong kidney ang imong suliran, timan ila ang Panyawan. Panyawan Herbal Capsule. Tubag sa tanang matang sa mga balatian. Ginama sa Sen Marketing. Ayaw, boss. Boss, ari, maluoy ka. Nagkinanglan yung kayo ko. Dakong kwarta, boss. Kay, gidagan na mo sa hospital ang akong anak. Operahan siya sa iyang appendix. Mao nga nangawat ka, ha? Boss, pasaylo ako. Di na kumusab. Akong isaad. Bayran akong ikuhagi kanimo nga butang. Di na kumusab, boss. O tungod, ana. Nagduo kang pasaylo. Boss, maluoy ka. Well, sadly, wa ko ana. Wa ko'y kaloy. Boss, Guwapo lang ko o dato. Pero wa maapil sa kung quality ang kamaluluyon. boss. Busa. Boss, ayaw. Ayaw! Lunga ka na! Kinsay, shit! Babae nga sexy kayo. O kagwapa niya. Misamot siya kagwapa siyang taas kay nga bland. Nga buhok. Boss, My goodness. boss, may nangin labot man. Saan mo na itong mayan na? Amubang ko silon? Ayaw! Sakte mo na yung buhat ko, Dede Boss. Pusilong lang naman na. Iyang gipusil ang lalaki. Moingon gani kong ayaw. Ayaw gilabti ka ng palhana. Ayaw! Samet! Ano magbugo mga mo, ha? Kasayo na Di niyang makasabot. nagapatay sa iyang sakop. Nauna ka na hinuong kamatay. Murag dili ko makatuo nga ingon day ini si Harry. You! Ako? Yes, you. Come. Kung gusto kang buhion ko pa kining tawhana, doon! Tabangi ko. Tabangi ko, miss. Sige, pangayo diyag tabang. Pamasin nga siya ang makatabang sa imong kaluwasan. Diyos Hines. Tabangi ko, maluoy ka. Ni anak ko sa imong duol. Buhiin na siya. You're beautiful. O mas guwapa kapag gani karon nga ni ka na sa kong doon. Iyang higap ang akong apin. Kahamis ni mo. May mo ba kuhaon mo kining imong maskara sa imong mga mata? Natumba siya nga giwakli ko lang ang iyang kamot. Kakus gani mo da? Napatumba ko nimo sa pagwakli lang sa kong kamot. Mas misamot pa hinuon ang akong gusto nimo, babay. Buhiin na siya. And why should I? May siya nako. Di mahimong buhian ko siya sa dakong kasayon. Nakabuhat lang siya sa ingon tungod sa iyang panginahanglan. So, nabati mo day ang iyang gisulti kaganina. Nga sa ato pa, kaganina ka pa di ay nga nagtanaw lang namo.
Buhiin na siya. Hatagi o nagugrason kung nga nung buhian ko siya. Nagkinahanglan niya ang iyang pamilya. Ugwa siya magbakak sa iyang gisulti nga na ospital ang iyang anak. Kana, igo na ka ng katarungan aron buhian ni mo siya. Ugon sa baylo. Ha? Nagkinahanglan ko baylo sa iyong kinabuhi kung ako man siyang buhian. So what is it that you can offer to me? Oh. What? Then, I'm sorry. Mamatay na kining tawhana. Imong gisaw ang bala sa akong pistola. Buhi ka ng tawhana kung dili ka gustong may mahitabo ni mo! Si Nelson, hirap sa pag-ihi at may pananakit sa bandang kidney, natulungan ng Sed Cogon Capsule. Nakala ko parang madali na yung kidney ko. Palagi kong nagkinig na advertise Cogon Capsule, sinubukan ko po. Tinik ko na yung capsule nga Cogon. Sa awa ng Diyos pagkabukasan, maganda na ang daloy ng aking pag-ihi. Kayo po mayroon kayong naramdaman sa iyong kidney. Subukan lang ninyo na magamit ng Sed Cogon Capsule. Nelson Gapido, Tagamasok, Bayumbong, Numagiskaya. 58 na. Sed Cogon Capsule, gawa ng Sed Marketing. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Sed Marketing Incorporated.